Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Long time no see! May gani no ayun ako ang tuli boy! Dugay-dugay dyan ko ato wala ka vlog ba kay gikamutis ako ang tuli! May gani kay karon kay naulya na pwede na i-drive ang motor pero ang nakadimalas lang kay naubsan ang motor! Mahal naman dahil karon ang gasolina bay! Karon pa ko kabalo sa balita ba nga ang litro tag 150 na unya ang kwarta rin G-Prox kay piso ra! Impas dyan ko ani nagbig-big-big-big mo ko kusog kay mukha ang gasolina! Hala! Patay! May tagdili ko mabugat ani ba kay bagor ba ko tuli man! Putol dyan yung tintinan eh! Bagor ba ako nakatamo ko kitimay pagtugi ka matiso ito na ubag kayo! Tapos karon kay nagtulak na po ko ano yung motor mo na ubsan! Pero sagdi lang! Magtulak lang ko ano kay doon lang po ito dito marag dulugo na mga drasunahan daw eh! Yuti! Sakita ko sa kuwang tuli ay! Mura magnatandog ba eh! Hala! Sinardo ba eh! Hoy, niabot ng akong regalo. YouTube! Wala na! Giganahan na po si Nardo! Ngano kang gipadalan ko ng YouTube ay? Tungod siguro ni sa pagbandido sa akong kuya ba. Tapos sa ako ang ipadala. Unsa kay suludan ni bay murag excited na kayo ko ba. Murag kani siguro to ilang pangandoy bay katong server bottom. Wala kuya o sa bandido ni kuya no naka-server bottom. Ay, mag-vlog na po di ay ko kay murag ipadala man si kuya ni YouTube para ako na po'y regaluhan ni YouTube. Ay, mag-vlog na po dahil ko ba, magbandido-bandido ko. Tapos, apilo na ko sa G-Prox kay bago ba atong tuli. Tapos, iguna ko yung tuli. Ako sa nangihatod sa balay, be. Hala! Usa mo na yung gitana! Mystery box! Kay murag box man! Oh, parcel na! Wala yun ni klaro si Nardo ba nga? Kapalong mahal na kayong gasolina, nagparcel-parcel pa! Ako ganyo, wala gani ko kakapagupit tungkol sa mahal sa mga pamalito. Ano niya siya, nagparcel-parcel ra? Dili yun ay kabalo muna-una sa panahon si Nardo ba? Ako ani doolon be, ako ani kasaban be! Hala, nas G-Prox may padulong pa, oh! Hoy, Nardo! Unsa man na imong gitalan, Nardo? Nagparcel-parcel pa mo noon ba? Kabalong krisis kayo ang panahon! Ngi. Unsay parcel nga regalo man sa ako ni YouTube. Tanaw, YouTube! Og sa ato ba? Na-vlogger na po di ay ka! Oh, na-vlogger ako. O, subscribe ko, be. Hala! Ay, oh, tama! Nakakita ng gugo sa imong channel ko, kay kamo mo itong mangita og mga gus-gus sa eskwelahan, no? Ngita ka. Dili magud may mangita og ghost ba? Kami magugtong ghost ba? Pero, ang sari na yung motor si Proxy mo lagi gitulak. Wala ay kinangkuhan ba? Naguba man na, ako arang gitulak kay gusto mo nako. Ah, naguba! Oh, wala na. Nahubsan ang gasolina na. Mahal na mong gasolina karon tapos nagbig bike, kulay kwarta, Nge! Lain ang Nardoy! Magbuhat mo noon, boy! At least, na ako'y big boy! Ayaw na, wala kay pang gasolina, wala pang gasolina. Nge! Hinawayon kasi Nardo, boy! Wait, klaro, boy! Murag magdilay mo sa kaya na ako ang big bike! Watay na kang mubarata ang gasolina, Nardo! Wala pang gasolina. Bitaw din no, basta mong brato ang gasolina. Kapiwan na lang din na ako yung motor sa regalo sa YouTube. Dali ram pa ni mahatik si G-Prox. Ana na lang G-Prox. Unsa man Nardo? Manginaway na po ka? Ana na lang G-Prox. Ikaw makay pang gasolina no. Tapos ako, na pang gasolina kay bago mo kong kihatagan ng regalo ni YouTube. Kambyo na lang ta. Unsa may kambyo na to, be? Kaning regalo sa YouTube. Ikan pa biyan ng US do. Mahalon kayo ni. Ha? Mahalon? Impas! Okay, kambyo na ko ni motoran eh. Makapalit pa ko bagong motor. Uya, makapalit pa ko dagang gasolina. Oh, sige, Nardo! Sige. Ay, pero niya na G-Prox. Unsa may unya? Dali na ba kay nisugot ako? Usa pa niya kung una-una gidron ba? Unya na. Papabayanin ako na abrihan ba? Pa na ako nakita ang sulod. Basta, ikan dyan ni sa YouTube. US. Baby! Ang pinanabi, tara susyaw! Katsiya, nakuha niyo. Bahala na na eh. Basta mobrator, masigurong gasolina. Nakitaan man ako sa balita. Mobrator, morulpak. Ala! Legit yun di ba? YouTube yun di kita no? YouTube yun di ba? Wato na ko ba? Basig magludo pa rin utak ni Nardo. Buyon pa rin. Madagan ako ba? Ay, G-Prox, siya na. Bahala na niya eh. Basta, Murginansyado mo ko ani basta mo rollback daw ang gasolina ugma.
Madto na ko bay, ako ana ni ihato dito sa balay. Bahal na kadira Jiprox. Inbox na ako ng regalo sa YouTube eh! Unsa ka ni mo? Excited ako ba eh? Excited na dyan kayo ko ba kayo? Box pa lang mahalo na! Dobe? Siguro? Ang sulod na naging kato siguro ang silver button ba? Unya na adoy pa kapin kurta nga 100,000! Di, gininsado pa ko kay 98 may palit ni mama ato motor sa kuha! Gininsado ko 2,000! Di, ang 2,000! Pangpalit na na ko gasolina! Abrihan na ko ni be! Dobe? Surprise! Hala! Unsa man ay? Hala! Unsa man ay? Murag hapit yung kuhanin na scam boy! Kaya kini! Mga malita mo niya, butanganan ng pangalan! Unya kini! Hala! Kini! Tumblr! Ingani dito nananan sa YouTube boy! Kuya ko ay! Siguro pwede na ibalik ka kamusto yung bakay. Gikan pa ko na sa YouTube. Pagkatawa na ko pero lugi di ko. Kasi din ako niyo eh. Pero sagdi lang kay YouTube mong punigikan. Thank you YouTube! Sana magpalain ka ng may kapal at bigyan ng maraming blessings. Dubi, tanaw doon ako ni Nasa. Tunga ba si kwarta na ni Dubi? Kaalo! Hala! Kini! Sakto ni kaluan eh kay Samir na ron! Hala! Murag dili na yun malintrak sa G-Vlog sa mo! Murag dili yun ko konsi sa regalo na YouTube boy! Uy! Hala! Nakay toke! Ginansya dyan rin kong 2,000 boy! Sino po kayo toke oh? G-Vlogs! Ginansyado! Oy, Jiprox! Ma? Unsay ginasyado? Asang motor nga imong gipabulkit? Ah! Ayaw na ito pangita ang motor ma! Kakita ka na eh! Ano niya ang motor karon? Unsay dili pangitaon? Nga dili tuwa-tuwa? Makabayad ta ato! Ayaw ka pala ka ma kay YouTuber na si Jiprox! YouTuber gihapon? Asang motor? Dagan! Uy, klaro bata! Giunsa kang motor ato? Makabayad mi ato! Pukuya yun na yung Jiprox ay! Pero mas pukuya yun si Nardo Bay kinaisahan ko! Pero bahala na kay YouTuber mo po ko! Brom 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 brom!